Warning, huwag seryosuhin kasi hindi ka sineryoso. Ini naman kong lugar kay pasaheros ba mingaw ka ko puy tamsi ka tingog oh. Ini naman ka. Perpatsada man hiin eh. Ini kayo bugnaw ka ba bugnaw pa sa ice. Boss! Iniyawak man ka? May buntag, boss. Unsa may naman sa mayo sa buntag? Dili, boss, kay nawala man ko diring lugar, boss. Munguta na ra kog asa dapit ng secret secure ba? Ay sus, mura man na yung tuyo. Oh, Aminaw ha? So by the road, see the wide road, you can see the buntod, secret secure ang sunod. Oo na. Sige, salamat, boss. Baka mo na yung panguta ng lintikan ka. Salamat. Dati ka, disturbo kang lintikan ka. Zawa. Utra, panguta nga. Ay naringkak ka. Turbo ng tao. Galaw. Galaw. Hoy, galaw. Yawa, manuong samot eh. Na ako'y pangutana ni mo unta galon. Ug asa dapit ang secret secure hiine. Mura man din mga panguta ng ana di ay. Nga, pabuisit kayo mga. Asa man day dapit ng secret secure hani agalaw. Paminaw. Paminaw kong tarong. Okay. So by the road, see the wide road, you can see the buntod, secret secure ang sunod. Mauna siya. Sige, sige. Come on. Agalon, salamat kay Agalon. Oh, ay pagpag kahiluan. Sige, Agalon, salamat bitaw kayo, Agalon. Utro disturbo, lintikan. Come on. Makagul. Maka, sus, ginuo ko amahan panabangan. Makagul kayo. Wala ka balong makatulog ng tao, disturbo, lintikan. Bayan, bayan. Bayan. Yawa! Pwede mangutana bayan? Pwede mangutana? Peng! Wiga ba? Kabalo kag asa ning dapitan ning no kalaha ba? Tulog ka buok. No? Gado nga uning dagat, asa man eh? A secret secure? O karon mauna. Mauna siya. Iputo ka konsik. Asa man eh? Secret namang utana. Mulagi asa man ni dapit? Patugag-tugag laag di makabalo. Paminaw! Oh, So by the road, see the wide road, you can see the buntod, secret secure ang sunod. oh maun. O dia diyan. O diyan! Salamat kay bayan. Oh, Linis ko. sige. Matawag-tawag og bayan, ang uwek uyang. Nantay. Bayan ng kanang. Ito kung tang. Kasumbang ko nung sikot tao sa. Yaw, katulog ko ng tahari. Apo ka lang, bayan! Huwag kahit uyab. Sus! Nga, gaya mo. Utro makabuol. Yawa. Kamatay. Natay pa. Brad? Yati ba? Kung ka tawag ni mo na Brad. Wa magay ko sulang fraternity. Yati. Bro, membro kong tupad. Nanilig magay mo sa mga buntag sa zoo. Minatay po nung kang. Dili Brad. Brad, tawag ka na og Brad kay Spitor ba? Wa pugo ka ilan nimo. Bali sa pugtaw mo na og buang. May Spitor nimo. Mangutana ra ko nimo gamay ra. Ako sabi pumunta na po di mo. Ato bang nai kawa ba daw kayo? Riyon dabdapan gani sinalo mo kuan? Nang maga kalayuhan o kayo rin pabukalon ba? Rin mutuslob ka? Secret secure na ba? Oh, muda ka na. Ay nabuang. Paminaw po larong dili mo maka-break na pumunta ng mga tao. Oh, asa bitag yun. Paminaw. Oh. So by the road, see the wide road, you can see the buntod. Secret secure ang sunod. Ako na ka na. Hey, sige, Brad. Oh, gusto na ba? Nako na. Tawag na ako, Brad. Nakadisturbo naman ako. Wag gani ko gi. Apilan ng fraternity niya ng mga singalan ana. Remember nung kong tupad. Pasagad na mga tawag nakadisturbo na natayang yung purya gabang na pana. Utro pangutara. Ibang tuwa na ako tinuhod na. Utro lagi. Matamas kita lang ibang lagi. Naringkat lagi rin. Tra.
Migo, Migo! Uy! Migo! Daw! Mamalikas maga! Wala ka kabalo? Kanang imong nawong, murag na ugyaw! Ang maramang utana regani ko! Ang sarap na imong pangutana! Katong nun karon nga atuanan og mga turista ba? Katong diri sa talayong gali? Katong na Caitlyn? Asa man to makitaan? Yaw! Step mong pangutanan! Nakatulog ta! Disturbo! Paminaw! Ang imong ipangon secret secure! Aw ka na! Secret secure! Asa man na dapat makitaan? Paminaw lagi! Hindi ka tipong tana! Lagi! Magkawap mong kang! Paminaw! So by the road, see the wide road, you can see the puntod, secret secure ang sunaw! O ka na, boss! Nagandya salamat, boss! Yawa! Magpapagyawa ka! Anan! Yawa kayo mga tawana! Kung pa'y mangutana, manukpot pa! Musing kagyawa! Tay, kanay! Yan mo amungan namin lang akong motor! Natangtang mo na yung bangko! Pag-aabal ang disigis ko kagyawa lagi! Sure! God bless! Sige, pumunta na kagyawa ka! Yate! Yanan! Ay, di makita ng pagbanto. Kagyawa ka! Ay, katawas Dario. Salamat dito! Yawa ko! Ay, yate mo. Si Ma'am... Sige, balik. Pwede na. Salamat! Yawa ko! Yate. Yawa! Prungkang! Puntod! Secret sa likod sa... Yawa! Secret Sikihor sunod. Yan ikaw kuan. Subay na. Boss! Ganto. What's up mga mamarang? Yo! So, shoutout tayo rin sa YouTube. Welcome to. Shoutout tayo ni Maxmar Mangugtong. Shoutout ni Bandam Tinuhan. Yo! Shout out Lolets PH Bakulina. Okay. Shout out Chatsi. Shout out Marvin Los. Salang. Oh, so, nga may shoutout ya. Akong Osborne. Shout out ko sa mama na Dubai. Shoutout! Arlene Abilon sa dito. Yo! Shout out sa mga taga Kangklaran dia. Yo! Osmon ako. Shoutout din sa akong mga iyanog iyuan. Gary Mata, Porfirio Mata, Ate Tata Mata, Donilo Mata. Salamat sa iyong suporta. Yo! Pagadian City. Yo! Then shout out sa Secret Sikihor. Yo! Shout out Secret Secure. Shout out na ako ang guys sa motor ng Papa Tardel. Yo! Shout out ako ang guys sa motor ni Aze. Yo! Shout out ang ipabayad si Anzik Sisinta. Yo! Shout out Secure Biners. Bigyan ng 1 million subscriber. Oh, so more to siya tanan guys. So, salamat sa inyong suporta. O ayaw kalimot sa pag-like, comment, and subscribe. No? Simple, walay bayad. Yung ayaw seryoso among joke. Kaya wala kang giseryoso. Yo! Ending na to. Hashtag mawarang! Secure TV, your greatest weapon against threat. Yo, peace out. Hashtag mamarang. Dadali, dyan may kikaulan. Sige. Namatay kag.